Oh. Naot pa nga. May nagapagabutang sa babaw pa. Kaya yung panda pa, ay namig sa mukha pa. Pa. May ba? Tayo ng taon ba? Tayo ng sa mukha ba? Pahuway tawag sa papa. Pa, yung papa. Para ma-arong yung jaguan. Mangita yung jaguan eh. Makeup artist na may gini sa pagkakuha ng kumahan ba na matarong gini at naman yung naong nalang gini sa make-upan gitu ya. Ako to ada rumah dengan nasi kailang ako ang artist ba baru Ayo. Ayo. lah mana guru no noktok kore yun nabihan ko bos Oh, ya, nana ako. bos Sige. apa nak nang buana papa bos Asa man akong. so nanti bos oh lagi bos Asa akong ikapan. Batik na ako ngayon. May, iba na. Naman, tali. Come on. Sa. Ano? Susan. Dini, madag. Make up pa na eh. bos Saan pag make up pa na, di dyan na mo gapo. halang ko sa kanang ikaw naman bos ba hinay ba kada boleh bubur bos Ito na tiltila ni. ano Tiltilan na na eh. hinay ya bos Gamitan na para mo gapo-gapo nyo siya. Gamitan na martilyo. Kutsilyo, plies. Kaya nagdawal pang dila na eh. Kinanglan ni Ibton dila na eh. Plyson. Ang dirahon. luya sa amahan bos Kita no nga. Kohana. pinamas kaya bahala niya amahan bos bos Oh, sus, may problema ako'y bahala ni. ako lang para suhol ramin mo bos Hindi ako'y bahala ni. ibalik din ako bos Nagbalik mo, gwapa na kayo ni. Gwapo. pero bos hinaya ni sa kon bos kana rin bugun bos kana pilpil na ako hinaya ba Libi, libang liyo ko. Ako sang kuwan harap. hinaya ako papa bos suhol ano na bos Yang nga sinamatay. Taas tara pag ilong mo. Napa jaga magdugay bos mo lakaw ba ikali digamo niya ang papa O, ako'y bahala ni. na man to sa sabot nga Sige. jadi kuman wake up balik sa ara na ala ta tigaan Oh, sige. sige basta mo to sabot ah Oh. sige Sige. Sublayon. Sus. Kapay buho ko. Puno kay skuto. Anugog kini. Sus. Naong palandaan na. Anugog di kapatay. Sus. Siya nga rabo. Taas bagilong mo. Okay. Ako Ibton dila. Uy. Chiliw ato barbasa ning kuan. Ye. No, may say Quintas ng gold eh. Ako na alburon. Alburon ging gold. Tapos na, patay na bitaw ni. Nang tagtungod ani, wakibaw kay lakaw. Wala. Mapindaw ni eh. Kuha ni. Kasi sunod ako buhat ng ganitong hana. May kapan ako, mag-pick up. Ayaw, di ba? Okay, mana? Ito na ko. Brad, ito na ko, Brad ah. Ayaw sa mong panaw, Brad. Okay, Brad. Ito. Oh. Mana?
Nagitap na ko, okay na kaya. Ano, boss? Oh, wap. Ano, boss? Oh, Napila ito sabot, boss. naon mo. Unya, ano na? Singko na ko. Sabutaran na ko. Sabutaran na ko ah. Ah, sige, boss. Oh. Amping na to, boss. Ah, sige, sige. Salamat, boss, ah. Ito na diya. So, wala pagka make up pa. Kuha mo ni matarog make up. Sus. Biyata, ginako nga nga akong gibiyaan. Ipasalig sa gudwato ni Agod nga. Abi ko magmahit itong nag-make up. Sus. Ang isa nang naong ano, marami dugong yun, no? Sus, may po ko ito biyahe lagi. Pag ako ito bintay bantayan, mas siguro matarong pa rin. Hindi mo lang mo rin. Ang isa nang kaon. Oh, nawa na ba pintas ni katong holder yo? Wala gyud. Sabol tolis mo to yaka eh. Pulpida kita to niya. Benar. Ala. Ini mo pili. Kasi nagtungan patay ko. Tuog naman ko. Taon mo eh. May patay ko nga. Tuog naman ko dire. Bungawa na siguro muna. Namin ko din. Tao sa amin. Hey! Yung abat na din. Inaglang na to na eh. Lumagtag ka ba yung mula na eh.